Good morning, Sutanan! Are you excited? Kapatid, tagpulong sa Ginoo, upang ang damay ang pangasal ko, encouragement. Magigyanyan na sa pindagong tanan na kay Bible pagkibukas sa Old Testament, sa libro, sa Salmo. Salmo 91, verse 14 and 16. Psalm 91, 14 and 16. Tungod kay gipahilo na niya ang iyang gugma kanan ko, busa ako magaluwas kaniya. Gipahilo na ko siya sa itaas, tungod kay nailan niya akong ngalan. Kanako magatawag siya, o ako mutubad kaniya. Ubanan ko siya diha sa kalisdanan, akong luwason siya sa akong pasidunggan siya. Akong pagatagbawon siya sa mataas na kinabuhi, o akong ipakita kaniya akong kaluwasan. Para God, dragon ka sa walay katapusan. Salamat o God sa mga pulong karon na mong matunan o ang mabatian. Lord, Lord, mo ang aanda mga mong kinabuhi sa pagpamati sa mensahe. Kwa ang mga babag, salamat yung paghihimon in Jesus' name. Amen. We sit down in the presence of the Lord. Kumusta diya ang mga lovers? Are you still in love with God? Amen. Mga mag-asawa diya, hata ba itong pagpakti sa itong mga partner? Now, dito sa Salmo 91, matod pa sa pulong, tungod kay gipahilo na niya ang iyang gugma, kanako, busa ako magaluwas kaniya. Ato mensahe karon, experiencing the love of God. So, ang kaluwas sa Ginoo, gipakita na niya dito sa cross sa Kalbaryo. Amen. Are you there? Amen. Ang kamatawaran na atong dapat masayaran that God loves us. The Bible clearly declares this great fact sa Exxon, di ba, ang John 3 verse 16, for God so loved the world. So it is including both nangalagad o wala nangalagad. So God, di ba kaya nga to, ang Diyos gugma. Pero also, God is the consuming fire. So, ang Ginoo, gugma na siya. Pero dili pwede mahimulag ang iyang pag-correct. Kasi dili kompleto ang iyang kanayang nagugma kung walay correction. Amen? Amen. But we need to experience God's love in order that our deep inner needs might be met. Let us consider some ways in which we can experience God's love. Dahil mga ways kung saan na ito ma-experience ang gugma sa Ginoo. So, ingon ako ganiya, ang kaluhi sa Ginoo ipadayag na sa cross sa Kalbaryo. But, ang love sa Ginoo naana sa tuwa, pero lahi ginang natay himoon in order na musamot pa yun ang gugma sa Ginoo sa tuwa. Di ba? Kapalutan ng love sa Ginoo. Bising na wala sa, di ba, love sa Ginoo ang gihibot niya na tao. Sa kanyang nakasala si Adan, ang sagihimo sa Ginoo, di ba, sagdan ba niya? Gipangita niya si Adan, di ba? Kala niya, where are you? Ni Adan, nagtago ko. Kaya nakasala ko muna ang tao, kung makasala, mupahilay sa Ginoo. Pero ang good news, pangitaro sa Ginoo. Labi na anak ka sa Ginoo, ang Ginoo, mangita din na sa tuwa. Pero na ay mga ways pa yun na samot na itong ma-experience masinati kung unsa katahong ang gugma sa Ginoo. Di ba yun sa psalmist ang si David in Psalm 34 verse 8, test and see that the Lord is good. Di ka makaingon na maayo ang Ginoo kung di kumatistingan. Di ka mangingon na nindot ang mga lagad kung ikaw dili ka testing kung unsa ang pagpangalagad. Di ka makaingon na ang mga pagsulay malampuasan ni mo kung mga lagad ka kung ikaw mismo dili ka nakapawas. Yung nindot kung masinati ni mo ang good mas sa Ginoo. Amen! Amen! Kita as human, we need love. So, tanang tatao sa pangginanglan o nagkakinanglan na gugma. Di ba? We cannot give love kung ikaw wakaagi hindi gugma. Labi na, for example, sa ako, ha, as a broken family, so, it should guide you to give the love
kung wala ka nakaagad ni gugma, pero praise God, ang gugma sa ganun enough na pwede mo i-share. Amen? So number one, the first way to experience the God's love is now in Psalm 91 verse 14. Tungod kay gipahilo na niya ang iyang gugma kanapot, busa ako magaluwas kaniya. Magaluwas kaniya ipahilo na kun siya sa itaas tungod kay nailan niya akong ngalan. No, magita na pag ipahilo na ka sa itaas. So, although mga tao na i-understimate ta, may mga tao na i-judge ta. Pero, if we love God, ingon sa Ginoo, ipahilong na ka sa itaas. Di lang ta, puro ikog. O po tagang panahon na mga ulo ko ta. Amen? At anong nga na mo sunod-sunod ka o ikaw ang sunod? At anong nga rin lang ako, sunod-sunod sa tuwa, no? Gawas na lang ako, iro. Okay? Patintay kayo na maupot ang panahon na i-promote ka sa Ginoo. So the first way to experience the love of God is if we first we love Him. Sa love sa Ginoo, wala question. Pero ato ang love, kumusta? Are we still love the Lord? Diba yung nun sa Ginoo sa Mark chapter 12, love the Lord with all your heart, with all your mind, and with all your strength, with all your soul. God is a person, He thinks, He wills, He loves. Although He is entirely self-sufficient, but He greatly desires our love. Ang tao, gihimo sa huragway sa Ginoo. That's why, kahit balot ang mahigugma, kahihimo ta sa mahigugmaon nga manunugan. Pero pirang gusto po sa Ginoo as a person, o sa ka-persona, gusto po niya higugmaon ta siya na walay, o na wala ipugos. Amen? Tungod na sa if we love God from our heart, ipromote ta niya. Gusto ba ka i-promote sa Ginoo? Parang aspito sa imong kinabuhi, i-promote na imong emosyon na mabot ang panaw na makontrolan din mo imong kasuko, makontrolan din mo ang imong pagkaluudan, ako ang pagkaluudan, ako ang pagkaluudan. Mabot ang panaw na kaya na ta makontrolan na. Because if we love God, di ba yung natin na ibuntang pa sa itaas, so kaya na mo i-control ang imong pagbati, ang tanan na mga butang na di na mo kaya i-control, makontrolan din mo kaya ang Ginoo mo tapang sa imuha. Amen! That's why nindot kayo ngayon sa Bible, ipahilod na ko siya sa taas, tungod kay na ilan niya ang nakungalan. If you know the name of the Lord, it means you love the Lord. Diba yung nga sa 1 John 4:8? God is love. We love Him because He first loves us. Kung love na ito ang Ginoo natural, makita na sa upat ka litra. Nag-start sa T, nag-end sa E. Ito na sa? Time. Kung love din mo imong asawa, love din mo imong bana, love din mo imong mga anak, love din mo imong mga kasigsoon, ma-express mo na sa paghatag panahon sa ilaha. So ayun ka, may kamot man ko, na ako'y trabaho, overtime ka, at log of big trabaho ka, so masabutan ra ka nila, sila kasabot, kaya ang gusto mong gudang tao, na ka'y enough time para sa ilaha. Ang Ginoo sa nagkatinahanglan po ana. Kay kung wala tayo ang Ginoo sa imo ha, hagbay ra ka na wala. Kay anytime, di ba, ang mission sa yawa, pagpatay, pagpanawan, paglaglak. Tungod ang Ginoo na anytime sa imo ha, ang yawa dili ka insert para patyon ka. May mga time na ginapagpukaw ka sa Ginoo. Ya, may sakit sa tanan mga asar na party sa imong lawan, para pukawon ka sa Ginoo na naa sa termi kahuman niya. Usay ka tanaw na napuno na sa mga pangandoy, unta na atay nindot na balay. It's pretty good kay mo na ang safest protection na atay balay, na atay kwarta, na atay daghang mga higala. Pero ang nindot kaayo ko ang Ginoo gyud ang imong unahon nimo na lipayan. Amen. Kay mo niya, tungod kay gipahilan niya ang iyang gugma kanako, busa ako magaluwas kaniya. Kinsa naka-experience na naana ka sa kahimtangan na maingon ka, you are very hopeless. Naana sa kahimtangan na mag-give up na ka. Naana ka sa kahimtangan na magkaingon ka, makapangutana ka, anong natawo pa ka. Naana ka sa kahimtangan na makaingon ka, na abay Ginoo. Pero ang Ginoo, wala dyan bibiya sa imo ka. Because love ka kaayos sa Ginoo.
Kaya kung mibiya ka sa Ginoo, di na kanya pangitaon, taliyang nasalaag na ka. Taliyang nasalaag na ko, di ka pangitaon sa Ginoo. Di ko pangitaon sa Ginoo kung wa na higugma ang Ginoo sa iyo. Nagaingon sa the book of Psalm chapter 8, nagaingon si David, unsa ba ang tao na imo sang hunahunaon? Kitara ang gihimo na kahuragway sa Ginoo. Wala gihimo ang iro na kahuragway sa Ginoo. Ang ay estudyante ba? Ay nag-eskwela sa elementary, ningon sa teacher class. According ka sa ato ang pan, sa ato ang mga scientists, na ang tao gihimo sa unggoy. Hello? Niya, na-confuse ang estudyante. Kaya ang iyang maestro laki man. Kaya sir, ito tinood. Nanong, mingon ka na ang tao gihimo gikan sa unggoy. Ikaw na kasi, mulat ka bayo. So, the most important that the fact and the truth we are created in the image of God. So, gusto sa Ginoo, di gugmaon po siya na walang dipukos. Di ba, nindot kayo lang, di gugmaon ka na may condition, di ba? Nindot kayo sa pamilya, sa mag-asawa, na lang nila ang usap-usa na dinigid, mubog na, sa panahon na ang asawa, di nagkabalo ng arte, sa panahon na ang asawa, mura tag masinggan, kaniyan to, hilong-hilong pa, kung kayo sa nagproblema, di ka nagbalayro, di na malikayan na, mo asaba na. So dapat kini ba ang ayon sa Bible sa usa ka malipayo nga pamilya, ang asawa kinahanglan gid mo submit sa bana. Ang bana pod ingon sa Bible kay nanglan gitugmaon ang asawa. Epi kun nang ikaw man gihatag sa kuha, na na may mas guwapa og utang sa imo ha. Ihatag sa Ginoo, tatay. Pasalamatin ang Ginoo. Tatay, gusto sa Ginoo na in order na mapakita nato na ginigugma nato siya, tagaan nato sa panahon. Ang tao na naay panahon sa Ginoo, napunay panahon sa iyang pamilya. Hello? Amen. Pinaka-importanting bahin sa pinagoy sa tao na naa sila magkasinabot sa iyang partner. Di ba? Malipay ang kahit kung ang iyong anak, nagasunod sa imo ha, malipay kayo ka kung ang pamilya buo. So, wulahan kahit ta na naay kompleto ng pamilya, kita naon na ito atong kasaysayan o atong dagan sa panahon karon, daghan kayo ang broken o hiwalay. Amen! Amen! Salamat sa Ginoo na naa ka, nagapadayon ta ang inyong relasyon sa inyong mga sa inyong asawa o bana, tungod kay love ni mo ang Ginoo. At yung Bible, tungod kay mo, tangli mo ang gugwan ni mo sa Ginoo, iyak kang ipromote. Gusto ba ng promotion? So, higugma una ang Ginoo. Sa gugma sa Ginoo, walay question. Kaya kung nagkulang ang Ginoo sa imo, wala na takaroon. Tungod kayo, makita na ito, bisan on sa mga pagsulay, nag-aabot sa tuwa, kaya na ito, ay ang pinuuray na nainilab sa tuwa, naa sa itong kiliran, naa sa itong kasing-kasing, di-provide niya tanan, di-allow sa Ginoo na maabot ang mga pagsulay para kapalo ka na mulingi, mo lantaw sa Ginoo, mga itabang sa iya. Dili makalihok ang Ginoo kung dili ka mga itabang sa iya. Kaya gusto sa Ginoo, kanang mag-decide ka na mudukol sa niya. Gusto sa Ginoo na di ka pungsol na higugmaon siya. Kaya nindot kayo nang madevelop ka sa Ginoo. Amen? Ay ka nang hipugos ka. Di ba ka nang mag-asawa ka, tungkol kay inya nang ka nang tradisyon sa inyong mag-iikanan, na imong papa, mama, mong pili sa imo ha. Natural, doon kayo kayo madevelop kay wa man ka na hilip mo sa iya. Pero ka nang parehe mong gibate o gimkili ka nang dili-agin sa matag-usak, nindot kayo ang dagan sa iyong pagpuyo. Amen? Mao po na ang gusto sa Ginoo. Lisa gusto ng function ka para higugmaon siya. Ay, gusto sa Ginoo, higugmaon mo sa na wala kang ipugos. Kaya ang saan niya, i-promote ka niya. Diba? Next, how to experience God's love? In the book of Psalm 128 verse 1 to 4. Psalm 128 verse 1 to 4. Bulakan ang nateksa nga may kahadlok kang Jehova o magalakaw sa iyang mga dalan. Ka ikaw magakaon sa kinabundayan sa imong mga kamot, magamalipayon ikaw o adunay kaayuhan o ban kanimo. Ang imong asawa mahimong ingon sa mabungaon na paras. So, mabungaon ba ang paras ng imong asawa? Sa mga kasuokan dapit sa imong balay. Ang imong mga anak ingon sa mga tanom na oliba nga nagalibot sa imong lamisa. Aniya karon sa ingon niinig pagka bulahanon ang tao na may kahadlok sa Ginoo. Number two, ways to experience God's love.
we experience the love of God if we obey Him. To obey God, to have respect the Lord by nanakay tahadlok sa iya. Amen? Love and obedience go together. Impossible, mingon ka na love ni mo ang Ginoo, pero na-disobey ka sa iya. So, nag-deny imong words, imong action. Pag gusto na to, na ang full blessing sa Ginoo, mo overflow, inanglan na to, mo obey sa Ginoo. Di ba? Ang John 14:21, di ba? If you love me, obey my command. Wala sa nagaingon katong panahon ni Moises ang gitawag nato na Mosaic Law. Na ito law kasuguan sa mga Israel. First, ang gitawag nato na moral law and gitawag nato na national law o ang sacrificial law. Ang national law is 10 commandments. Ang moral law 613. Na ang sacrificial law muna sa mga pag-aalat sa Ginoo. Pero gusto sa Ginoo na i-obey na ito siya is a symbolize sa atong gugma sa iya. Hello? Mga bata, kay baloko na, kasi inaanang inyong mga edad, kusog na ba ay mong mutubag-tubag? Hindi maayon na siya. So, ilap ni mo ang imong ginikanan, likay-likayan ni mo yung pagtubag-tubag. Ha? Hindi ka nagtubag-tubag siya ang papa, mama, kung sugo na, nakapagkaroon na eh, takot pagkukutong ako. So, dili maayon na sa napatasan. Kaya ang love ni mo si mong mama, makita ko, si mong papa, pinaagi sa dili pagtubag-tubag. Amen. Iwa ka kasi mo sa subog. Ikapoy na ka o sige lang. O po na sa Ginoo, di ba? Yung kami mo na Ginoo. Ala, at to peer meeting. At to peer ka. Sa kapit ka. Ayaw ko, Lord. Eh, pag-ura ko ng laba. Pag-ura ko nagkaambusog ko, Lord. Kasi ma-appendix ko. So, Ikson, matupo sa Psalm 128. Bulahan ang tao ang katagsa nga may kahadlok sa Ginoo. Nagalakaw siya mga dalan. Kaya ikaw magkakaon sa gibunayan sa imong mga kamot. Sick. If we obey the Lord, na walay question sa iyong suko, ma-enjoy ni mo ang imuang sweldo. Pag di mo i-obey ang Ginoo, dako kang sweldo, gutom pa ka, putos pa ka sa utang, yan ako, trabaho man ko, pero asa na ang itrabuhan? Tungod, we just obey the Lord. To obey the Lord, kinahanglan to ka, hello, man. Kaya tayo sa Ginoo. Okay ba? And finally, in the book of Ephesians, chapter 3, verse 17 to 19. The third way to experience the love of God, chapter 3, in the book of Ephesians, 17 to 19. Aron si Kristo pinagi sa pagtuo, magapuyo diya sa inyo mga kasing-kasing. Aron nga kamo na ipagamot o ipaugma diha sa gugma, magmalikon ka mo sa pagsapot o ban sa tanang mga balaan sa kating sa kasangkaron, sa gitason, o sa kahabugon, o sa kailagon, o sa pagkasayag sa gugma ni Kristo na nagalabaw sa tanang pag-ila aron na puno ka mo sa tanang kaugnanan sa Diyos. Ikatulo, the third way to experience God's love is connected in the local church. Isun po sa simbahan no na hindi pa kasinabtanay. That's why maraming na yung Noman is in island. So kung naaral ka sa balay, wala kay connected sa kung saan man nga buluhaton sa Ginoo, mapili mo ang grabe na kaluya. Kay walay battle na isahano lang. We need each other. Dili makabattle ang kamot kung walay tigil. Dili makabattle ang mata kung walay dalunggan. Sa parte sa lawas, kinahanglan ang matagsa-tagsa. Na kung nag-inusara lang kasi mong balay, wala kay connected sa buluhaton sa Ginoo, mag-diligent din mo ang grabe nga kalaay. Hello? Kinsa nakaagyan na? Kung nag-naara ka sa balay, hindi ka nagsimba mo ko, mag-ampura ko din eh. Pero ingon sa Bible, do not forget the assembly. So ikatulong, we experience God love if we connected in the local church. One of the best places for us to know and to experience God's love is in the local church. There we can express God's love to our brothers and sisters in Christ. Di ba sa panahon na ang problema? Hello? I-share ni mo si mong kaparihipon o kumari ni mo ng alagad sa ginang masayin ka din ka imartis. Magpili mo na nabawas-bawasan ang katunog. Hello? Man. Kaya ang tao kinahanglan ng outlet.
Ako na kay problema. Pag wala ka kay istoryahan, nangalagad ka sa Ginoo, lang istoryahan mo, wala nangalagad sa Ginoo. So ayaw pang dahon, pinakagawas ang imong gishare. Muabot sa tibok panwala, hantog sa tibok tumbler. That's why, kung naa ka nangalagad sa Ginoo, that's why, kinanglan nato po ang atong kapareyo nangalagad na naimu. Encourage sa tuwa kami, bilang nangalagad sa Ginoo, kinanglan po na mo ang pareyo na mo ka, alagad po sa Ginoo, na mo ingon po, kaya mo na, Fran. Oh. Eh, pareha mo na piagian. Kita po, kita po pagpangalagad sa Ginoo, in order to experience the love of God, ma-experience na to sa atong kapareyo. Di matakadugo, dili man ta biological na magsoon sa atong mga papa, pero in the spirit, in the faith, we have one God and one Father in heaven. That's why, kung imong ikatko, kung imong kaugalingon, imong isolate ang imong kaugalingon, matingalan ka na walay undang ang imong kaluya. Thanks so, na encourage you na always ka na mag-connect sa local church. Sama sa ginabuhan na ito karon. So kung dira ko ma-experience ang gugma sa Ginoo, di ba? Di ba kita makatestimony ka na dirin, dirin ako mapilang kalipay, dirin ako makaismile, dirin ako nakakatawa, hantod sa kundalungan, sa wala ko naara ko sa palay, mingaw, kaayo, sige kusmod, sige pamanandong sa kadako, sa kong utang, na dira pa makabayad, sige pamanandong. Kung wala pa maagi na ihatag ang Ginoo, sa local church na yung mga tao, muna yung negosyo, muna yung mga sir, sister, brother, di ba? Mapili mo na napalay tao na higugma sa limuha. Amen? So, kinanglan na nato na di na ito ipulag, ikasto pa ang atong connection sa simbahan. Bisan pa na, laki ang ilang pagtuo, pero naagoy mga leaders sa elders ng mga simbahan na makaingon ka, mura malik ako ang magulang. Di ba? Mura malik ako ang isuman. Kung hindi mo magsuman, biologically, kung pinanagyan niyo, ma-experience niyo ang gugma sa Ginoo. Yan ito pagpindol ang tanan. Mga ikson, kita nagkakinahanglan ta o kauhaw ta sa pag-atiman o pag-alima. Pero gusto na ito na ang tinauray ng gugma na ara sa Ginoo. Di ba nakabalo ta sa ulsing, to find God is to find love. So, una nga sa, kaya kung sa inyong relasyon sa mga asawa, muti man kagugma si mong bana, muti man kagugma si mong asawa, wala na mag-itiman ang gugma sa Ginoo. Pinoy na short. Kaya hindi kinimugli ka matagpaw sa iyang pagpalangga sa inyo. Pero kung ang gugma sa Ginoo mo, itimani mo, mauna sa magpuno sa inyong kakulangan, isip na mag-asawa. Nitak na nga karoon sa kabultagon, gusto ba nato ma-experyensya kung unsa ang tinuuray na gugma sa Ginoo? Una iksoon, higugma ang Ginoo. Kung saan pakigugma sa Ginoo, pagbatong panahon diya sa Ginoo. Ikagawa, iupi ang Lord. Hello? I-obey ang Ginoo. Ayaw pag-complain, ayaw pag-question, obey lang sa Ginoo. Ikatulo, ayaw put na ang inyong connection sa local church. Ayaw undana ang iyong pag-attend sa mga bulo haton. Bahalag way gana, bahalag way kwarta, bahalag dalang problema, basta attend lang. Ito sa simbahan, makabatik ang inspiring message kesa sa mga discouraging message sa palibot nimo sa Facebook, sa YouTube, o sa Google, whatever. Netak na karon yang nyo ikaw sa pagpamalandong ikson. Grabe ang gugma sa Ginoo sa tuwang natanan. Wala nang ihiya, iihap ang ato mga pagkulang. Wala nang ihiyap ang ato mga kapakyasan. Mga sakat ang gihibo sa Ginoo. Wala nang iisip sa Ginoo. Kaya ang gusto sa Ginoo, tagpawan ka sa iyang gugma. Ang gusto sa Ginoo, lipayan ka sa iyang gugma. Ikson, yan nyo po ikaw na makiksulti sa Ginoo. Ingna ang Ginoo, Lord, pasailuwa ko. Wala ko'y igong panahon para sa iyo. Apat salamat, Lord, na ang imong panahon, kaawas, ang imong panahon para sa ko, Lord, the overflow. Father, I pray in the name of Jesus. Lord, nabangin kami, Lord, na mahimula mo ang tulong kapamaagi na ma-experience ang imong gugma. O, na Lord, help us to love you. Number two, Lord, help us to obey you. And number three, Father, help us to always connected in the local church. Ginoo, salamat sa mga butang na imong palayan ng paghahimoon. Dalayawan ka, tawalay katapusan, in Jesus' almighty name. Amen. Magandang pungkot at the first time.